Mga kapaglaom, mayong buntag kaninyong tanan. Ang atong hilisgutan karong Marso 25, kiuluhan og ang katiguman sa pag-ampo o sa kabililhong panahon. Ang atong teksto makita sa Mateo 18, 9 ug 20. Usab sultian ko kamo nga kun ang duha kaninyo magkaoyon dinhi sa yuta, may tungod sa bisan unsa ang ilang pangayoon, alang kanila pagabuhaton kini sa akong amhan nga anaa sa langit. Kay diin ang duha kung tudo magakatigom sa akong ngalan, ana ako sa ilang taliwala. Kapaglaom, ang Dios nagsaad nga kun diin ang duha o tulo nga nagakatigom sa iyang ngalan, anaa siya sa ilang taliwala. Kadtong nagakatigom sa pag-ampo, magadawat sa gahom sa balaang Dios. Adunay dakong panginahanglanon sa sikreto nga pag-ampo, apan aduna usab panginahanglanon sa daghang mga Kristohanon nga nagatigom sa pag-usa uban sa pagkamainiton sa ilang paghangyo sa Dios. Pangita kamo og higayon sa pag-adto sa diin ang mga pag-ampo paghimuon. Kadtong nagapangita gayud sa pakigsandurot sa Dios, makita sa mga katiguman sa pag-ampo. Matutom sa ilang buluhaton, matinud-anon ug nagahinangop sa pag-ani sa mga benepisyo nga ilang maangkon. Sila magauswag sa matag higayon sa pagbutang sa ilang kaugalingon kung asa ilang madawat ang mga silaw gikan sa langit. Kita nagakatigom aron sa pagligunay sa matag usa, pinaagi sa pakigbayluay sa mga huna-huna ug mga pagbati aron pagtigom og kusog ug kahayag ug kaisog, pinaagi sa paghibalo sa matag paglaom og handom sa uban. Og pinaagi sa mainiton o kinasingkasing nga mga pag-ampo magihalad sa Dios agi sa pagtuo, atong madawat ang kabaghuan og kalagsik gikan sa tinubdan sa atong kusog. Kini nga mga katiguman kinahanglan maoy pinakabililhon nga mga panahon. Dili tanan man nagsama sa kasinatian sa ilang reliyoso nga kinabuhi. Apan, kadtong adunay nagkalain-lain nga pagbansay, nagakatigom, ug uban sa kayano ug pagpaubos sa hunahuna, igasulti ang ilang kasinatian. Kadtong nagpadayon sa unhan nga panaw, kinahanglan adunay kasinatian nga buhi. Bag-o ug makapaikag. Ang bag-o nga kasinatian nagasakop sa adlaw-adlaw nga pagsulay, panagbangi ug mga tentasyon, kusganong mga paningkamot ug mga kadaugan, ug dako nga kalinaw ug kalipay nga nabatunan pinaagi kang Hesus. Ang yano nga pagkigrelasyon ni anang mga kasinatian naghatag og kahayag, kusog ug kahibalo nga magatabang sa uban sa ilang pag-uswag ngadto sa Dios nung kinabuhi. Atong edukaron ang atong hunahuna sa paghigugma sa Biblia, sa paghigugma sa katiguman, paghigugma sa takna sa pagpamalandong ug labaw sa tanan, ang takna nga sa diin ang kalag makigsulti sa Dios. Kapaglaom, kadtong nagkatigom sa pag-ampo sa ngalan ni Kristo, makadawat og gahom sa Espiritu Santo, matud pa ni Ellen White. Kung adunay panginahanglan sa sekreto nga pag-ampo, aduna usab panginahanglan sa daghang mga anak sa Dios sa paghiusa sa pag-ampo ngadto sa Dios. Ang panagtikom dako og ikatabang sa mga Kristohanon tungod kay paagi sa ilang mga binayluay sa hunahuna, sila mapaligon sa ilang pagtuo ug ang uban makadawat og kahayag ug kadasig pinaagi sa ilang mainitong pag-ampo sa matag usa. Ang panagtigom dako og ikatabang sa mga Kristohanon tungod kay paagi sa ilang mga binayluay sa hunahuna, sila mapaligon sa ilang pagtuo ug ang uban makadawat og kahayag ug kadasig pinaagi sa ilang mainitong pag-ampo sa matag usa. Atong edukaron ang atong hunahuna sa paghigugma sa pulong sa Dios, sa pagpamalandong sa paghigugma sa katiguman, aron makigsulti sa Dios alang sa pagtubo bilang mga Kristohanon. Magampo kita. Dios, ug may gugmaw namo nga man sa langit, dalaygon ikaw sa mga tanang tunod nga imong gihatagan og kahigayonan ang imong mga anak na magatigom o ikaw anaa sa ilang mga taliwala.
Tabangi kami sa among higugmaon pag-ayo ang imong nga pulong o pagpamalandong sa imong pagkamaluyon kanamo ug sa imong paghatag sa grasya kanamo. Among ginapangaliupo nga ikaw magapatalinghog kanamo sa tanang takda nga kami makigsulti kanimo sa ngalan ni Hesus. Amen.